Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Mga igsuon, maginulsol kita sa atong mga sala, aron maandam kita sa pagsaulog sa santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan. Ug sa unahuna sa pulong sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsoon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Magampo kita. O Diyos, imong gidani si Santa Clara, diha sa paghigugma sa kakabos, pinaagi sa iyang pangama ug sinunod ni Kristo, diha sa kakabos sa Espiritu. Maangayan unta kami pagdangat sa pagsudong kanimo, diha sa gingharian sa langit. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Deuteronomio. Miingon si Moises ngadto sa katawhan sa Israel. Ug karon katawhan sa Israel, ang gipangayo lamang kaninyo sa Ginoo nga inyong Dios. Mao nga kahadlukan ninyo siya ug tumanon ninyo ang iyang kabubuton. Ug higugmaa ug alagari siya sa tibuok ninyong kasing-kasing ug kalag. Ug tumana ninyo ang tanan niyang mga balaod nga gihatag ko karon kaninyo alang sa inyong kaayuhan. Iya sa Ginoo nga inyong Dios ang tibuok langit, ingon man ang yuta ug ang tanan nga anaa niini. Apan gipili ug gihigugma sa Ginoo ang inyong katigulangan labaw sa tanan. Ug kay wala naman sila, kamo na usay gimahal niya, kay kamo kaliwat man nila. Busa putlian ninyo ang inyong kasing-kasing, ug ayaw na kamo pagpagahi sa inyong ulo. Kay ang Ginoo nga inyong Dios, Dios sa mga Dios, o Ginoo sa mga Ginoo, ang gamhanang Dios nga angay tahuron. Dili siya magpihig-pihig sa iyang paghukom, ni mudawat og hiphip. Hatagan gayud niyag hustisya
ang mga ilo ug mga byuda. Dili niya daog-daogon ang mga langyaw, kundili hatagan niya pagkaon og bisti. Busa angay usab ninyong higugmaon ang mga langyaw nga nagpuyo tipon kaninyo. Kay kamo usab mga langyaw man kaniadto didto sa Ehipto. Kahadluki ang Ginoo nga inyong Dios, siya lamang ang alagari. Ayaw kamo pagbulag kaniya, ug himua ang iyang ngalan nga garantiya sa inyong mga panumpa. Dayga ninyo ang inyong Dios nga nagbuhat alang kaninyo niining katingalahang mga buhat nga makalilisang. Kamo mismo nakasaksi niini. Kapituan lamang kabuok ang inyong katigulangan sa dihang miadto sila sa Ehipto. Apan karon, gipadaghan kamo sa Ginoo nga inyong Dios, sama kadaghan sa bituon sa langit. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Daiga ang Ginoo, O Jerusalem. Daiga ang Ginoo, O Jerusalem. Daiga ang Ginoo, O Jerusalem. Daiga ang imong Dios, O Sion. Kay iyang gilig-on ang mga trangka sa imong mga ganghaan. Iyang gipanalaginan ang imong mga anak sulod kanimo. Daiga ang Ginoo, O Jerusalem. Gitugot niya ang kalinaw sulod sa imong mga utlanan. Gibuhong kaniya sa labing maayong trigo. Gipadala niya ang iyang sugo ngadto sa yuta. Makusog ang pagdagan sa iyang pulong. Daiga ang Ginoo, O Jerusalem. Iyang gisangyaw ang iyang pulong ngadto kang Hakob. Ang iyang mga balaod ug mga gimbutan ngadto kang Israel. Wala siya maghimo sa ingon alang sa laing nasod. Wala niya ipahibalo ang iyang mga kasuguan ngadto kanila. Alleluia. Daiga ang Ginoo, O Jerusalem. Pangita ang ginharian o ang katarong sa Dios, o ang tanan igadugang kanimo. Alleluia, alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa diha nga ang tanang tinun-an nagkapundok dito sa Galilea. Miingon sa Jesus kanila,
Ang anak sa tao hapit na itugyan ngadto sa mga tao nga mupatay kaniya. Apan sa ikatulo ka adlaw mabanhaw siya. Tungod niini nasubo pag-ayo ang mga tinun-an. Sa pag-abot ni Jesus ug sa iyang mga tinun-an didto sa Capernaum, ang mga kubrador sa buhis alang sa templo miduol kang Pedro ug nangutana, "Nagbayad ba ang inyong magtutudlo sa buhis alang sa templo?" "Oo, nagbayad," mitubag si Pedro. Sa pagsulod ni Pedro sa balay, miuna pagsulti sa Jesus, "Simon, unsa may imong hunahuna? Kinsa man ang magbayad og buhis sa mga bayranan ngadto sa mga hari nining kalibutana? Ang mga lungsuranon ba o ang mga langyaw?" Si Pedro mitubag, "Ang mga lungsuranon, ang mga langyaw." Si Jesus miingon, "Kun mao kana, ang mga lungsuranon dili kinahanglan mobayad. Apan dili kita buot nga kining mga tawhana masilo. Busa lakaw ngadto sa lanaw ug pamasol. Bitara ang unang isda nga makubit. Ug sa baba niini, hikitan mo ang usa ka salapi nga igong ibayad sa imo ug sa akong buhis alang sa templo. Kuhaa kini ug bayri ang atong buhis." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daig mo ni ikaw, Kristo. Sa atong Ebanghelyo karong adlaw mga kaigsuonan, usa ka kubrador sa buhis nangutana kang Pedro, "Nagbayad ba ang inyong magtutudlo sa buhis alang sa templo?" O ang nahitabo, gipapasol ni Jesus si Pedro o sa una niyang makuha dunay kwarta, dunay coin sa baba sa isda ug mauni ang ipabayad nga buhis. Una sa tanan mga kaigsuonan, ang temple tax nga kining buhis nga ginganlan alang kini ni atong mga Hudiyo nga 20 anyos ang panuigon og pataas. So ang ilang ibayad gamay ra gyud kaayo, no? 1/2 shekel, gamay ra gyud kaayo kana nga kwarta. Mao nga kini mao'y gipangayo sa ilahang templo. O kini nga maong milagro, si San Mateo ra gayud ang nagsulat niini. Wa magsulat niini si Marcos, si Lucas ug si Juan, si San Mateo ra gayud. Tingali tungod kay si Mateo usaman ka kubrador sa buhis, mao nga nakabantay gayud siya dayon nining maong milagro nga gipabuhat ni Jesus. Ug kini nga maong milagro, kini nga maong milagro, maura kini ang milagro diin gigamit ni Jesus para sa iyang kaugalingon. Kung dunay milagro nga buhaton sa Jesus para gyud na sa uban, kinira ang milagro nga iyang gigamit para sa iyang kaugalingon. Sama pananglitan katong gitintal siya sa yawa nga ang bato himuong pan tungod kay gigutom man to sa Jesus. Nga kanon niya ang pan o ang bato nga nahimong pan, wa kana buhata ni Jesus. So kinira ang maong milagro nga diin para sa iyang kaugalingon. Kinira usab nga milagro ang naglambigit og kwarta. Nga kwarta gayud ang ibayad sa templo. Mao nga unsa may atong makuha nini mga kaigsuonan, mao kini nga pagkakabus gayud ni Jesus. Pagkakabus gayud ni Jesus. Gamay kaayo nga kwarta para ibayad sa
buhis, dili pa siya ka-afford. Di siya makaingon nga, o di Pedro, dahil kwarta sa akong bulsa, ibayad na dito. So, dili siya maka-afford. Mao nga kabus gayud siya. O ang atong agalon sa gayud kakabus. Sa Jesus, iya yung gipuy-an ang pagkakabus. Ikaduha, tungod ni atong mga maura kining milagruha, nga atong gisaysay kaganina, o nang daghan ang mga Bible scholars pagali. Dili mo tuo nga mao kini ang nahitabo nga mamasul si Pedro aron makakuha og kwarta sa baba sa maong isda. Para kanila ang gisulti ni Jesus mao kini pamasul. Go back to your work ug diha sa imong pagtrabaho makakuha ka og kwarta. So kung buot ka mobayad singti gayud ka na. Paningtan gayud nato. Dili mahimo nga kung buot ta mobayad sama sa buhis o buot ta mobayad og utang mangisda ta ug makakuha ta og kwarta diha sa isda. The world will be a more chaotic world kung maunay mahitabo nga kung doon na tayo utang aron makabayad ta sa atong utang, then manguha ta kwarta diha sa baba sa isda. Ang buot ipasabot ini para sa uban mao nga paningkamutan gayon. Ato gayon nga paningtan kung buot kitang mobayad utang o mga buhis ba. Pero doon na gyoy daghan gihapon ang miingon nga kini gipahimo gayud nga milagro ni Jesus. Tungod kay para kini kang Pedro. No? Aron si Pedro maka-realize gayud nga unsa kagamhanan si Jesus. Kay grabe ang mahitabo. Kung chances lang ang hisgutan, mas grabe pa ni sa chance sa usa ka luto nga makadaog ka. Kay kinahanglan dunay sinsiyo nga mawagtang, unya kinahanglan dunay isda nga makakaon niya ng maong sinsiyo. Kinahanglan nga ang pagpangisda ni Pedro matiming gayud. Nga gikaon katong isda ug maogi mapasul ni Pedro ang maong isda. Kinahanglan nga ang gisulti ni Jesus matuman gayud. Kay unsa ka hagdi matuman? Iyang gipapasul si Pedro. Mao na nga kining tanan para kang Pedro ug para natong tanan nga si Jesus pagkagamhanan gayud. Nga angay gayud siya nato nga atong dangpan panahon kun kita dunay mga panginahanglan. Amen. Manindog sa dakong panginahanglan modangop kita ngadto sa Dios ang Amahan, moingon kita, Amahan, panalangini kami. Amahan, panalangini kami. Nga ang simbahan sa tanang dapit sa kalibutan, magmantala sa walay kukahadlok, mahitungod sa mga mithi sa hustisya ug kalinaw. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga ang tanang katawhan, patas nga moambit sa material o espirituhanong mga kabtangan dinhi sa kalibutan ug ang pangagamhanan ug mga kapunungan mutabang ug manalipod sa mga huyang ug mga kabus. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga ang tanang lungsuranon, mga tungdanan ug aktibong maghago alang sa kaayuhan sa tanan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga mamahimo kitang mga instrumento sa gugma ug kaluoy ni Kristo, ilabi na alang sa mga masakiton ug nanag-antos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamomot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo.
Amahan panalangini kami. Nga ang mga matuohong bitaliwan na, makatagamtam sa kalinaw, dito sa langitnong gingharian, magampo kita sa Ginoo. Amahan panalangini kami. Amahan sa kaluoy ang matag talento dinhi sa kalibutan. Gamiton unta aron mapalambo ang imong paghari sa hustisya, sa kalinaw ug sa panag-inigsuunay, alang sa pagtukod sa gingharian. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit. Kay angay nga pasidunggan gayud ang imong kahibulungan nga probidensya diha sa mga santos nga naghalad sa ilang kaugalingon alang kang Kristo tungod sa gingharian sa langit. Pagkadako sa gugma nga gipakita mo sa pag-uli kanamo ngadto sa sinugdan nga kasantos. Ug sa pagdapit kanamo sa pagtagamtam dinhi sa yuta sa mga hatag sa umaabot nga kalibutan. Ug busa uban sa tanang mga anghel ug mga santos sa langit. Nagadayeg kami kanimo sa walay hunong nga pag-ingon. Santo, Santo, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahoman. Puno ang langit o yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana, sa kahitasan. Daigunang nagani sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana, sa kahitasan. Santos kayo ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa. Aron mahimo kini alang kanamo. Nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og paan. Mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas, nga itugian alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini, ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini, aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Kristo namatay, Kristo nabunaw, Kristo balik ngayon. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip, nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo.
Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among papa, ni Jose among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos, nga nagatuman sa imong kabubuton lata sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag ganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Karon magampo kita sa amahan, atong gamito ng mga pulong nga gitudlo sa atong manunubos. Ama namo nga naa sa langit, pagdaygo ni mong ngalan, moabot ka namo ang imong ginharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, mayon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, upasaylua kami sa mga sala, ingon na pasaylo kami sa kasala kanamo. Kung dili mo kami tugyan sa manulay, inunua sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo, among manunubos. Kay mo man gingharian ang gahom magang himaya hantod sa kanturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Nasab ka naman. Ipakita ta ang pag-inig sa unay. Poderoso sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Kaluy kami, hatagi kami sa Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay makulawat kanimo, apan it mamulong lamang o bumaya ko. Asikin sa nga naminaw sa mga pulong sa Ginoo,
ipamatud sa buhat sa kinabuhi mo. Kasama kagayod sa usa ka taong maalamon, nga nagatukos sa iyang balay sa usa ka dakong bato. Bisan sa kusog nga unos, walay hunong nga ulan, hangin nga makusog, magpabilin, ni nga dili matarug sa mountain niyang kaligon sa pagtusak. Magampo kita. O Ginoong Diyos namo, nabusog na kami karon tungod sa pagkalawat namo, sagasa sa Dios. Itugot nga sa pagsulob namo, dinhi sa among lawas sa kasakit ni Kristo. Maningkamot kami sa pagpakighiusa kanimo lamang. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Sanglit Lunes karon, adlaw alang sa mga kalag, atong himuon ang responso. Pahulay nga dayon ihatag nimo kanila o Ginoo, ug ang kahayag nga way pagkapalong magdanang kanila. Bulahan katong nangamatay diha sa Ginoo, itugot nga mopahulay sila gikan sa ilang mga kabudlay, kay ang ilang mga maayong buhat maguban kanila. Pahulay nga dayon ihatag kanila o Ginoo. Kaya mo ay pagkapalong mananagunta kanila hantod sa kanturan. Pahulay nga dayon ihatag kanila o Ginoo. Kung kaya mo ay pagkapalong mananagunta kanila hantod sa kanturan. Pahulay nga dayon ihatag kanila o Ginoo. Kung kaya mo ay pagkapalong mananagunta kanila hantod sa kanturan. Ang ilang kalag o ang mga kalag sa magtutuo nga nangamatay na, tungod sa Diyos nung kaluoy, mupahulay unta sa kalinaw. Amen. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nasab ko nimo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Amen. Amen. Tapos na ang misa, dadaa ang gugma ug ang kalinaw ni Kristo. Lamas Deus.